Mikabat sa 20 ka individual ang namatay tungod sa habagat nga gipakusog sa bagyong Inday nga miigo sa Visayas ug Mindanao sumala sa NDRRMC. Ani ang report. Sumala sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. As of 8 a.m. ni adtong July 12, miabot na sa 20 ka individual ang namatay atol sa mga pagbaha ug landslide nga epekto sa habagat nga gipakusog sa bagyong Inday. Siyam sab ang natala nga samdan samtang 16 ang padayong gipangita. Kinihuman pipila ka lugar sa Visayas ug Mindanao ang giigo sa habagat. Sa Payaw, Zamboanga, Sibugay, dagkong balod sa dagat ang nasinati nunot sa daotang panahon. Nangaguba ang pipila ka balay sa Barangay Lumantik, hinuon walay namatay o nasamdan. Sa Lake Cebu South, Cotabato, wasak sab kining bahin sa kalsada sa Barangay Ned tungod sa mga pag-ulan. Temporaryo kining dili maagian sa mga motorista. Buwis buhay sab ang pagtabok sa sapa sa pipila ka lalaki sa Barangay Alegria sa Alabel, Sarangani. Sumala sa uploader, halos wala nay mapalit nga produkto sa ilang lugar. Busa milusong na sila sa naghaguros nga tubig sa sapa. Doon na say natala nga landslide sa pipila ka barangay. Sa lungsod sa Malapatan, migamit na og improvised cable crossing ang pipila ka personahe sa Department of Social Welfare and Development aron mohatag og supply sa Barangay Kihan. Nagpadayon ang assessment sa mga lugar nga apektado sa habagat. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.